naong bata ka. Naku niya mo mga ibanan na niya. Ay ko kusmod diha. Ugaw kay ka. Tanawarang naong nimo. Perting ugawa. Yang ayaw mo ko na mo kiliguan. Magpaligo pa ka. Guwang na magani kay ka. Para madagdili anak niya mo ay. Sos! Lakaw na rito. Eskwela na rito akaw. Walain kay bag na ko. Ay na sige reklamo kay wa tay kwarta. May ba ako mga classmate din doon kay bag. Sila man kay kwartahan man to sila. Nya kita. Pobre man ta. Ayun na sige reklamo dira ah. Balo na lang ako be. Ayun na sige pangayog balon be. Kay wala tay kwarta ba? Tanda nga na. Lakaw na rito. Sige. Sige pangayog. Tarong eskwela rito ha. Hoy, nagilak lagi ka. Wala ka nila. Nagdula. Inter ka? Di ko ay. Anong dilimang ka? Hala, nakay text? Oh, ikaw? Una po good text. Dula ta. Asa man naman text be? Tara o, dagan. Ali, dula ta. Sige, asay mo matubi. Ara oh. Naruto. Ako Chipudin. Ganun payat day ka? Wala kay kaon? Wala may payment bukas ay. Ah, bantog ra. Gibitok guro ka. Sige na, suko na day. Sige. Ikaw ko na. Oo nga. Daog ko. Bayad be. Duha man. Sige sana na mo yun. Ikaw, sige, kuha na to. Game. Sige. Daog na pud ko. Bayad. Ay, na. Bayad. Daguan. Balik na pud. Wala gaman ako. Bayad sa daan. Daog na pud ko. Naurot ako. Ba? Tabla. Sabwa. Diyos ba? Daog ko. Pildi ka. Ay, na mo na. Bayad. Ako'y kuhan ba? Ako text ba? Ako lang. Di ka saan bali-bali man yan. Mga akit mo ako, be. Pala ka na pildi. Pildi